Usa ka mananagat sa Negros Oriental gigukod sa iho atol siyang pagpangisda. Atong sayran ang detalye pinagi ning report. Tambak sa aking channel. Wadamhan ni Gary sa Banal, 39 anyos, usa ka mananagat og vlogger nga taga-Tandayag, Anlan, Negros Oriental. Ngatol sa iyang pagpangisda, sundan ug gukdon siya og iho. Sa viral video nga kuha mismo ni Gary, makita nga kalma ra siyang nagbugsay sa iyang bangka ug muhunong lang aron mamasol. Apan sa tunga-tunga sa dagat, nabantayan niya ang kalit nga pagsaka sa tubig ug nakita niya ang kapay sa dakong isda. Sa kabalaka, midali-dali og gipaspasan niya ang pagbugsay aron di siya maabtan niini. Iyang ginahuna ato mga orasa nga kung maabtan og maigo siya sa mga isda, siguradong matikya ubang iyang bangka. Kana nga isda nga nigukod nako, wa jud ko nahadlok ana. Kay kabalo ko nga dili na siya mukaon og tao. Pero sa paggangalan nga dako kay isda niya, gamay kay mong bangka, dalusungon ka, so muli kay lang juga, malunod pa lang ka, madisgrasya imong gamit, cellphone. Apan sa kaulahian, nahibaw-an ni Gary nga dili di ay iho kundi usa ka butanding o whale shark ang nagukod kaniya aron mangayo og pagkaon. Ang Negros Oriental nga sakop sa Central Visayas abunda sa marine life ug nagkadiyang gidak-on og klase sa mga isda. Matod ni Gary, kadaghan sa gigukod sa mga dagkong isda apan na timing nga nag-record siya alang siyang gihimo nga content sa iyang vlog. Ang mga video nakaari na og kapin sa 800,000 views. Dugang ni Gary ang mga mananap sa dagat, di angay hilabtan, inay ato silang panggaon. Wala man siya nang hilabot, dili man na siya nanampala sa tuang mga mangingisda. So dili lang po naluto siya hilabtan kay ilaham na dagat nang ginabuhi ra po na sila diha. Uban ni Philip Patricio Clans Gabutin. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak.